Ma! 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 Hai, tamang kasa, tamang baka narubin, tamang kasi nini, tamang masusulang hai kasa! Baka tukutungong kay, baka tukutungong kay, matutulang kay kita! Tay tom kanya tam matutulang yung tonya kay! Baka naitil-til baka mamon-mon tanggay! Mat kabar, tamang baka tukutong nini, din sa hai kitong gusawa, tuwon ng gusawa! Tam tukutong! Kuno ko sa jikanya nga nang ba? Nang ama putik lang ma, nang ama putik lang! Kita tante lang, o katin lang! Tamo ni Ren! Hato ka lang, hote, hato ka siya! Tama, hato ka lang, hote, mga papang tong! Apa, belum? Mian, nangyari kemarin, udah! Kari doon na ni! Tamo, yapupay ma, tamo, yapupay ma! Nang mayarang, kasi ito ni Dineri, pemanunda, kari doon na ino! Tama, kobol na, nang kobol na! Popula, nolalang tiya, di hanay lipay, pupul lipay! Busa nang rang, kasi Dineri, pemajak kerikip barang, manang buha di hanay siya! Tama, nang anti kong tawa nang kotilinda, anti kong ta! Ani baka pendito, nang tayo makaba! Ang labang kapag katimata ka na labang kapag katiplo! Ang labang kapag mata ka to! Ang labang kapag mata ka kay! Ay, tamang ka, tamang ka ba itong sawaan ni Baba, tamang! Kulang niya, ma! Kulang niya! Tignan na niya! Ang labang kapag di mahulay na lang, ma! O, tatala! Tamay, men! Tamay! Ako yung tayo ko, tatala! Ani, tatala! Ani mo ko matinglayo, tatala! Tama! Ay, tama dalang, tama! Oh, Pablo! Sering niya bili! Akong tamang sana ba? Pablo, tamang sa dini, mana? Ma! Ako din! Andi bagay balay koto, ma! Balay koto! Tama ni Pablo! Mana ba usang na? Hasa kasi nini ka plaza! Tama ni nini bagay kusong to! Masa ko itin mo! Lang ni koto ya, ma! Lang ni koto ya! Buni bagay ka ako din! Balay tunutok ti ma! Balay tunutok! Rose de! Chocolate de! Pulput de! Kid de! Bread de! Kanaka belantan de, ma! Rasa kiss de! Katama ang batam ni himba! Nini bagay ka tanong inga sama! Enggak ma, enggak, andi bagay ka opman de, mantoman ted de, tabla de, uta de, guti de, tima guti de. Asa setelah, asa kusutong mo na na. Ma, ali bukuli magtaklayo ma. Asa setelah, enggak ni si kuso ya, enggak taburang asa kasih tahu ni bagay santang man ng setelah. Baka ko tutik liya ma, baka ko tutik liya. Tapos tuwag di ba niya tinanay ma, tuwag! No, supong sana na bisa sila titiwan sa ka, swak, kwak, ang to! Basi, bisa ka sa ka, roste, kiste, miste, hati, ni sa ka panyan kay, na ano po siya, lata niya mato! Po, yasi, bisi, bini, pa, tuta mo ni Boji, kanya ko, Boji, bisa ka sa sila, titiwan swak, tong bajay, laji, ada na kisa pala! Sak, risi, sunaring ya, Boji, ito ko nang narin, pa! Ang basa jila jimnin tomong sinatong mula tomsa hindi ka na itong hata ayo tutuka hata nyo ko totong na yan kung hata nyo ko totong na yan palian ako musuh pusa habi tama ako yan sana tama habi yan sado saka ako magaling na ekto taka ako man kaldi ka ekto taka ako man di satu ka na kasi na ako man di ka naman kasi na ako man tapa di ka na anok ni kari maya musuk pusa ang taka ano tanah lagi anak kindo kipili ni tata ang taka tot nana sabi tong ni nani tani ang ko na kay nung ni mentla nana ko ang haja ka peng tanang lewan na tuka kenapa belentate belati kalau tepan na kele polpus kay mako taplati didang na yu talkate asatus tama na nga otutut manghin ali mong kaktuti plata pokoknya kata akon ben ka na aja nang banyak tama aja baca ano nung sakay lai tangsan nang ke tama nila tong nata nate polput dewa polput kay mani anak tol dia tama ni kayo kang tay tama ni nang bay kong tay tong nata akon sorry ari sayang ka no
I love you. Ai bantua, tong katin ngolong. Tong madam tu jatan nang babai. Siapa tu mungkin sana? Ante dan ni tamu, tong katin ngota ka. Tadi otot na tama, wanta hai wanta tina. Oh no! Ali, pelata kita itu amle wanta koi kita. Pelata kita, tumi pun tak pula. Tumi ke? Tumi ke? Ami ke? Tuh kita. Ami kita, wanta masa kok sama sana ni kau jam tetap. Suar. Mutu. Bandua, तुम्हाला लगे आम्ही पिता खायचे आम्ही अरे थापो ना आम्ही जायच्या kaktus nung tamu bunuh busa nung tamu bunuh tongsa tamu ni buya tong ta tamu ni buya tong botan botan tu tong ta tamu ni modom sia tomasa hai printing ka modom slain ta awan tu dan ini boy plan